Nahuman na ang ASEAN Tourism Forum nga gipahigayon didto sa Cebu City, mga bay. Daghang mga isyu ang nahisgutan sa maong pagtigom. Mangayo ta og detalye gikan kang Dale Israel sa One News Cebu. Dale, unsa ang mga na-achieve sa forum? Mayong gabi, kanimo diha Chiki. Usa sa mga pinakahinungdanon nga highlights sa ATF 2026 mao ang paglunsad sa ASEAN Tourism Sectoral Plan 2026 to 2030. Tumong sa maong plano ang dungan nga i-promote sa mga nasod sa ASEAN ang ilang mga prioridad nga tourism products. Apil dinhi ang cruise tourism, heritage of culture, gastronomia o mga pagkaon, health and wellness o nature o adventure tourism. Nasgutan po sa retreat sa mga foreign ministers ang pagpugos sa Myanmar nga magpahigayon og patas nga eleksyon tungod kay wala gi-recognize sa ASEAN ang military junta nga mao'y nagdumala sa nasod. Gusto po sa ASEAN ang peaceful resolution sa border conflicts sa Cambodia o Thailand. O gusto po sa ASEAN nga hingpit na nga magpatuman sa Code of Conduct sa South China Sea or West Philippine Sea. Apil na ang China isip isa ka dialogue partner sa ASEAN. Matod pa kang Tourism Secretary Cristina Frasco, nasabutan sa ATF, mao ang pag-abli sa daghan nga mga air routes sa rehiyon. May mulos nini ang mga nagunang airport sa nasod sama sa Manila, Cebu, Bohol, Davao o Iloilo. Cebu pa lang, adunay 13 ka mga bagong international routes kadaghanan gikan sa mga nasod sa ASEAN. Samtang sa Manila, mula pa sa 30 ka mga bagong international flights ang nalista. Sumala sa atong nahibaw-an ganina, Chiki, nga adunay pipila pa ka mga delegado nga wala pa nang uli karon, magnaa na sila sa habagatang bahay sa Cebu aron mag-whale shark watching, mag-river cruise sa Boho, sa Alabinsan, o bubisita sa mga waterfalls o baybayon sa Southern Cebu. Ang ASEAN Tourism Chiki or ASEAN Tourism Forum gitawag usab nga usa ka test or test run para sa pag-host sa Pilipinas sa mas dako na ASEAN Summit nga tambungan sa mga leader sa mga nasod sa ASEAN ug sa ilang mga dialogue partners. Balik sa mga Chiki. Unya, Dale, kibaw ka daghan biyang na high blood sa kamahal sa plane tickets. Kinaay mga niingon nga mogbiyahe diri sa kuan domestic flights mas mahal pa kaysa moadto kag abroad. Unsa may tubag ani sa mga tourism officials? Mao na Chiki, mao na usa sa mga pangutana nga dili kayo sakto or dili kayo klaro ang tubag. Kaya ang mga katawhan wala pa gyud matubag og klaro kung mas barato mas barato gyud ning biyahe pa dong sa bang nasod kaysa sa mga biyahe sa lokal na tourism destinations dinhi. Patod pa, mas gamay daw ang eroplano nga mopadong sa mga destinations sa Pilipinas, mao nga mas mahal ang bayad sa ticket. Gagmay pod ang mga eroplano pero ang gasto niini sama ra sad sa mga dagkong eroplano mao nga dagko pod ang pangayoon nga plite sa mga pasahero. Ang mga destinasyon po sa Pilipinas kasagaran eroplano ang pamaagi sa pag-adto mao nga dakot yun ang bayranan. Pagpulong niya ang DOT sa mga airlines o ang DOTR bahin ini matud pa ni Secretary Frasco. Chiki. Oh, grabe man sad ka ironic, pero Dale, samtang gipalig-on ang turismo ba? Padayon gihapon ang pagbangon sa Cebu gikan sa mga kalamidad niadtong niaging tuig. Unsa naman ang kahimtang ani karon? Ang ka Chiki moabot kadto sa 20 ka bilyon ka pesos ang kinahanglan nga pondo para sa pagbangon sa Northern Cebu human sa magnitude 6.9 nga linog kaniadtong miaging tuig. Mao nang giingon sa Post-Disaster Needs Assessment o PDNA kagahapon sa usa ka meeting sa Combate Cebu dinhi sa Capitol. Wala pa naapil ang kadaot sa bagyong Pinoy niini. Giingon sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head nga si Dennis Pastor, dili uminos nga 9 ka bilyon ka piso ang naguba nga mga infrastruktura o kabalayan kunya naapagay mga gibana-bana nga 48 billion pesos nga mga pagkalugi sa nakalinlain nga mga negosyo dinhi sa Subo. Gipanguluhan gahapon ni Governor Pamela Paricuatro ang pulong sa Provincial Disaster Council kauban ang mga opisyal sa probinsya, mga ahensya sa gobyerno o mga mayor sa mga labing apektado nga lungsod o mga dakbayan. Chiki. Okay, Dale, last na lang yun ha. Kay mga mig-update atong Binaliw landfill ba? Kay di ba ang problema sa Cebu City karon katong naguba. So grabe kayo ang basura problem. Unsa man ang update ani? At katong paghibaw Chiki, nagpasalamat karon si Cebu City Mayor Nestor Archibal kang Cebu Governor Pamela Paricuatro sa iyang tabang sa pagpangita o temporaryo nga labayanan sa basura human sa pagpasarado sa Prime Integrated Waste Solutions Incorporated sa Barangay Binaliw. Ang pagpasarado sa PIWSI tungod sa trahedya sa pagkatumpag sa basura sa nga nakapatay kini og 37 ka mga tao apil na yung usa ka volunteer rescuer. Matud pa ni Mayor Archibal
miuyon na ang lungsod sa Aluginsan ug ang dakbayan sa Toledo sa Western Cebu nga mudawat sa basura sa Cebu City. Apan dili pa andam ang Cebu City sa pagpadala sa basura sa bawang lugar tungod kay gitan-aw pa ang budget para sa mga gasto sa paghakot ug sa tipping fee. Pasabot ni Archibald nga dunay duha ka mga lahi nga gastuon sa paghakot gikan sa barangay padulong sa transfer station yan ako'y gikan sa transfer station padungkod sa landfill. Sa karon ana dapit sa carbon market ang transfer station sa Cebu City. Sa tangkaron temporaryo gyapon nga gidawat ang basura ngadto sa lungsod sa Konsolasyon hangtod February 11 ni. Nya gitun-an pa kung pwede ma-extend pa gyud hangtod sa March 30. Yandam usab ang 30 million pesos nga pondo human gideklara ang state of calamity dinhi sa Cebu City. Isigihan paghihapon og kampanya ni Mayor Archibald Put nga mapakunhuran ang kadaghanon sa basura aron mapaubsan ang gasto sa paglabay sa basura. Mao Okay. kana balik sa mo, sige. Kibaw ko ganahan na kay ka mag happy weekend. So ihatag na namo nimo Dale Israel gikan sa One News Cebu.